Dara guys, murag kain na. So ko na po snail danda ni guys, kay ingna na patada ni og ko ana. Asa to dai sa giinday? Ato tangtuhan na. Sponsor oy. Ingit siguro ka. Gusto ka makagbaboy? Niljan nga rin daris bukid kaya kang ilubog na rin dosan. Itan sa iyang ikawalo katugay. Huwag patagino nga mo sa hatagan ug mga ayong mga paglawas, mga mayong panghuna-huna, ilabi na ang nagasuporta niya ining pagkaon. Katagi siya kanuna ni aron siya makatuman siya mga obligasyon sa iyang mga asawa. Ang kanila nga mga pamilya nga aniya karon. Hello guys, good morning. Karon dai manugop na pa bitaw mo dong mig ano nang ron guys. Kay na napoy pakalas dadto. Unja dere remi sa kuan, lami ka jugyo. Dali ninyo guys, kaning lugar ba? Nagaba karsada dinhi magian og kuan. Dako nga truck, kadlek lagi dari guys. Na kay ag ilamdan ni wa nay pundasyon. Kay naapil ni kickback sa kuan. Bitaw flood control siguro apil ni. Ja, pila na may oras. Diyan na mi. Ginukumanan ni mang nabtan guys. Gadungkal-dungkal nas kumbira. Gadungkal-dungkal nas pagluto si Ate Gingging. Tanaw guys oh. Agka ni, kuha ni. Kanang naay laudja. Diyan ka ni marag adobo siguro. Nag-ihaw silag baboy. Mga nga nindong midari kay. Ang wala po, mang nugok. Ta, mga bata. Nayog to pa guys, wa pa ni kuan kay eskwela man ni sila unsa pa ning gabi handa. So ako nalingaw ko dala sa nagluto guys kay kanang naay mura jud naay kasalan ba or kanang dako ang kazungan kay tibok baboy kay giihaw. Diya kami ninday, mga ansa ko na mi kami unang kaang paniud to pa ni, di pa ni mao gandaan. Sana all. Ay sa pagali birthday guys, ana namakas na. Ano ni ron? Nah, ini lah. Dawa, ada isa ikut-ikut mana dia? Ikut-ikut di bawah nak. Dia pwede kayo dugo. Better restricted. Dara guys, murag kain na. So ko na po snail danda ni guys kay ingna na patada ni og ko ana. Asa to dai sa giinday? Ato tangtuhan na. Sponsor oy. Ingit siguro ka. Gusto ka makagbaboy? Niljan nga rin daris bukid kaya kang ilubog na rin dosan. Hi guys! Uy! Nagagbayabas! Kaya... Gamay naman na. Dapat sayuti. Ang sayuti sana all bayabas. Ang bayabas namungag sayuti. Kuhanin ang saday. Hello! Pik! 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 Kik! Napay na kang bunga sayuti. Hindi ka ba humigas di ani? Di ko numailan ang bunga. Napay bunga diha. Di isa. Hala na daghang dagko. Hala kay tantali na dani giatot na ta. Hala lagi tanawra. Niuli lagi ka. Niuli lagi ka. Hello, daghang bunga mo na pud guys. Hala lagi kuha na. Kuha na tong kuha kay isang tangan tali na dani. Niuli lagi guys, ka. kagbayabas hindi oy. Sabi bayabas guys, daghang bunga. Ginaw ko kalingaw. Bayabas kalingaw ko no. Ganggawa gamay naman di daghang dagko. Bunawan ta ka talina dani. Adi to ka bayabas. Ala lamot kung dagko. Tangkak pag yun. Ara guys, lako ana to tanan ni. Kara. Kara guys. Bayabas. Ala ka jud mo bay batasan. Ano yung batasan? Go. Allah. Pag tisadi ka kuan to tanan day, tanas bos. Lagi ka. Karida sorry labog to na. Ala guys, tawa guys. Uy, ginuko, bayabas. Do ka bo kala, usara mi kuan no, maikog ta sa gidya. Ala! Agka! Ibuti.
Di ko na mailhan mo, di mailhan. Kaya na ko. Ay, basig na paiguang dahil. Basig na baso dani, barok dagan sa koron. Atot ka. Pagmindas. Ta. Mo din yung ati edit nga di mailhan. Napigibili na sa kabuok. Sir kabuok. Kuha tanan. Mo din yun na sa ala, dari bisig na apa dari nagtago. Kuya, wadag. Na ay dagang ko. Tana. Tana ba? Abi kang sabi kay kipiban be. Katong daka be. Kariya ha. Aray, wa manin hagbang. Wa ta. Tamis. Kenapa? Ta. Ini ada kok. Ha. Kana ko ana daka. Kana ko no, kan ko nim daka. Lakaw na. Kani ba sila ko kani ud. Wak lagi. Wa na lagi kandangan mora na bunga. Dai, kiban dai. Mana may bayaw sila mamang nagtulog pero dom. Sana kanit lagi na. Mo to na kuya balik ra ko. Balik ra ko. Kaya tong bawas mother mo. Sige boy, no problem. Kana may klarong laog kana wala video o. Na. Nagklarong laog. Bayaban. Kerting. Maski gibuti, kaon. Sa ano ra man oy gwapa kayo yang gwa. Apa liwat na pa. Gwapa kayo yang bayawas lo. Kasi, yung si madam oh. Parang ka nice guys, sinagaman og kuan kag bayabas. Higda dari sa duyanan. Mo ni kinabuhi dari sa bukid guys, grabe yahay nja. Tong sa takay watag balutog niluto nila. Bitazok lang guys. Dade ko sa bahay ni Ate Catalina Madronero. Nja guys, murag manihapon na. Manihapon na. Alas 5 na day. Time check alas 5 na nja. Nanguli nagma-eskwela. So murag kanang magpakaon na sila. 8 sa ayang ikawalo katuig. Pagpataginong ay mo sa hatagan ug mga ayong mga paglawas, mga mayong paghuna-huna, ilabi na ang nagasuporta niya ining pagkaon. Katagi siya kanunay aron siya makatuman siya mga obligasyon sa iyang mga asawa. Ang kanila nga pamilya nga aniya karon. Biyahe sila kanunay aron sila magmanipayon. Ilabi na ang mga pagkaon nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Wala kami mahimo Ginoo kuno lang ikaw busa ang ipanginaot na kami magkakahiusa karon naa sa kalinaw ug kahusay aron kami magapadayon sa pag-alaga diha kanimo o kining tanan among ipasalamatan pinabi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manamo nakasama lang sa dayo ng imong ngalan umabot ka namo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. How old are you? 2, 3. Yeah. Yan, asa yan? Unja, injong plato. Injong plato, injong hugas. Ug naay sobra ato butang atong basura ha. Awas kaon ka atong matay ug basoy kanina. Kaon ka to. Kutsara. Kakuan na. Kutsara lagi. Okay, sila rin. Kuha mo. Kutsara. Bawa kay. Ani uban yan. Ganit. Again, imuwas ang tubig din.
Kutsaras ba? Bitaw, ate. Hey guys, sana libre. Ayun. Alam mo yan, tagit kutsara na ha? Namo ilagan na itong karton ka. Uy na. Sate. Tuman, dagan ka? Palit ko. Bali, 100 na pa. Sagin na pa. 25 na ba ito? Tagal ka na, 100. Mga yun na may aton niya. Balik ka na. Okay lang yun ito. Happy birthday to you. Birthday na pud. Happy birthday to you. Nagkaan na laman dahil. Hindi lang, nagkamo ka, Bel. Baby mo guys. Bantog ra. Anday Anday. Nga punta guys. Selamat. Bye-bye. Bye-bye. Oi, happy birthday. Bye-bye. Bye.